Okay, maing mudto na usab kanatong tanan Luzon, Visayas, Mindanao. Mayong mudto Philippines, may mudto world, may mudto universe. Ayan na punta mga gala, ni nga tulumanon sa kahanginan, si UNA, Catechesis on Air, o ako lang gihapon kining yung ubus nga alagad, Reverendo Padre, Edwin Academia Acab. Abino adlaw karon nga, Miyerkules, pizza 4 na kini mahigala sa bulan sa Pebrero, Marso naman ito ron mga higala na unsa pa hinuon nga naghuna-una pa man kong Pebrero. Nahala no, may mundo na kanatong tanan mga higala. Medyo dili kay taas ato arong programa mga higala kay ni ako ro Cebu. Nagkuang ko ron, nagbisita ko sa ako ang landlady sa una, no, si Mrs. Corazon Ligaspina na uli malagi sila gikan sa Amerika o niya medyo po ni gidapit po ko nga mabisita dito, no, kay kini sila dako sa kung ustang kaubuto ani nila kay kuan man lagi kanang sa una medyo po nakatabang sila nako sa financially, no, sa ako ang pag-eskwela sa engineering sa una dito sa San Jose mo na nga karon gikan sila sa Amerika manguli man lagi, so gi-imbitar po din taon ko nga muna alam ni ako ron sa Cebu mahigala, no, maghimamat mo sa ako ang landlady sa una. Hala no, sa dili lang kay taas ato programa ron ha, duha ka adlaw ni nga dili kay taas 4 ug 5 ayan no. Hala no, may mudto na kanatong tanan, ako din kumustahon ako mga classmates, si Padre Ubing Masyon, si Father kining Dami Hiramis ug si Father Tonton Arnaiz, no, ug ang iyang kauban din na sa kining parokya Aquasay Parish din ha sa Batinggil. Alan o yan tanan nga mga kaprian, kumusta? Of course ang atong talahorong obispo, kumusta na ka bishop, no, nakinaot ko nga na kitang tanan sa Kapiskay panglawas ni ining kamuntuhon. Nala no, ari kita manghigala sa atuang mga pangutana. Of course kagahapon manghigala unsa to atong pangutana kagahapon. Why do we confess to as priest? Karon ang atong pangutana na po, maora gihapon po ni sa ako, no? Why do Catholic churches have crucifixes? Don't we believe Jesus have risen? Why do we keep on the cross? Ayan, no? Nung sa Binisaya pa na, no, niingon nga kining kuan man mo kanang ni kanabitang o singalan ana nito o man lagi mo nga nabanhaw si Kristo nganong naagi hinumduman pod ninyo pirmi ng cross. At kung atong basahon mahigala sa 1 Corinthians chapter 1 verse 23-25, apan alang kanato nagsangyaw kami kang Kristo nga gilansang sa cross. So dili ginato ang kalimsan day ang cross, no. Apan alang kanamo nagsangyaw kami kang Kristo nga gilansang sa cross ug kining minsahiya wala kahimot sa mga dili Hudiyo o giilang binuang sa mga dili Hudiyo. Apan alang ni atong gitawag sa Dios Hudiyo o dili, si Kristo mao ang gahom ug kaalam sa Dios. Kaya ang giisip nila nga binuang sa Dios mas maalamon pa kaysa kinaadman sa tao, ug ang ilang giisip nga kahuyang sa Dios mas lig-on pa kaysa kusog sa tao. So katong biingon nga tanong sige pa mo hinumdom ang cross nga nabanhaw naman si Kristo, muna siya tubag, no? Apan alang kanamo nagsangyaw kami kang Kristo nga gilansang sa krus, no? Muna no nga naara gyud mi krus gihapon. Kunya kung atong basahon usab sa kining unang sulat ni San Pablo ngadto sa Corinto kapitulo 1 bersikulo 18, kaya ang mensahe mahitungod sa kamatayon ni Kristo didto sa krus binuang alang ni adtong wala maluwas, apan alang kanatong naluwas gahom kini sa Dios, no? So Saint Paul preached, he knows that through the power of the crucified Christ on the cross that the bonds of sin and death are broken. The crucifix reminds us not only of God's power but also His love for us. Pala kung basahon manghigala sa Lucas kapitulo 9 bersikulo 23, umiingon siya sa tanan, kung may buot mo sunod kanako, kinahanglan ka magdumili sa iyang kaugalingon, magpasan sa iyang krus sa tanang adlaw ug magsunod kanako. So kining krus di gyud pwedeng walaon, no? Sa Roma kapitulo 6 bersikulo 8, kung mamatay kita uban kang Kristo, gituuhan usab nato nga mabuhi usab kita uban kaniya. Nga sa ato paasa man namatay si Kristo sa krus. Okay? Sa Galacia mahigala sa kining Galatia chapter 3
mga taga-Galasya pagkabuang gayud ninyo, kinsa ba'y naglamat kaninyo nga unta gisaysayan man kamo sa klaro gayud bahin sa kamatayon ni Kristo didto sa krus. Mata kining krus di gini dili gyud ni mag-ingon mahigala nga ato ning walaon kay matud palagi mo guni ang pinaka-importante banlaliman ka diri apan alang kanamo nga nagsangyaw kang Kristo nga gilansang sa krus, no? Ug alang ni adtong o kining mensaya wala kahimot sa mga dili Hudiyo ug giilang binuang sa mga dili Hudiyo. O mo na nga kitang mga Katoliko sangyaw ra kita kabahin sa ni Kristo, no? Binapadayon ta mga higala ari kita sa atuang Catechism March 4 o March 4. Okay, ari kita sa March 4 mga higala. March 4 March 3 ba? Dili March 4, no? March 4 ang ato ang saint of the day karon mao si San Casimiro, no? Saint Casimir, no? Unya matud pa he neglected his luxurious life in order to pray, studying or helping the poor. So muna nga kini si Casimiro ang higala dili gyud nato po ni siya kalimtan, mo ni siya ang atong santo karong adlaw. Okay? So dinilan sa takutok may higala, sorry kayo kay medyo duna bisi-bisi ko ro gamay kini ako rong sa Cebu. Nagbisita ko sa akong kanhiland lady. Daghang salamat ug mayong mood to Pilipinas.